Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon, ano sab kini ang usa ka programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, ang tulumanon mga langit tong lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad, Chief Minister diri sa pagtulon ang PBCM, Reverend Charlie Eugenio, o sa kinasing-kasing magadapit kami kaninyo o magapanghinaut sab nga nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas para magamit natong punan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo pa diyon sab nga among ipanudlo diya kaninyo. O kung aduna may mga basaon nga referensya kay primero Biblia man, ikaduha ang referensya sa pagtugot ni Master gitugot pero dili para sa pagsupak sa Biblia. O kumusta sa tanang mga kaigsonan no sa nagakalilain nga mga dapit ilabi na diri sa PBCM compound? Kumusta kaning tanan sa mga diehard nga nagpabilin sa pagka PBCM? O dilusab nato sa kalimtan ang atong obligasyon na itod sa contribution no pinagi sa Palace Reconstruction. O sa tanan nga mga chapter president sa nagakalilain nga mga branches din adunay inyo pod nga pag-abaga sa radio station para maipahayag kining atong programa ngadto sa mga katawhan. Kumusta kaning tanan sa inyong pagkamainito? Labi na diri sa dapit sa Taguluan, Misamis Oriental kang Brother Jerry Edkila, o sa dapit tinigapon sa Taguluan sa dapit sa Natumulan. Kumusta kaniyong tanan mga kaigsonan? O nini karong tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Debs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan mga kaigsonan. Katambayayong na sa minyong karon ining atong tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kamusta mga igsoon ug mga kahigalaan? Kini karon ang inyong igsoon, Brother John Kenneth L. Mangalos. Magauban karon aron sa pagtuon sa mga kamatuoran ug aron sa magpadayon ihatago kamo sa magpaila pang ebanghelista. Kumusta og mayong pagbatalingog usab sa gihapon mga kaigsonan? Kini ang inyong igsoon ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, may usa nga makig-uban kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog nining 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang atong programa, may matag-adlaw nga Domingo o aduna usa matag-adlaw nga Sabado sa inyong pagpatalinghog. O sa tanan nga mga kaigsonan sa pagtulunan sa PBCM, dili na to pagkalimtan ang ato ang hiniusang panagtigom nga atong gisaulog kini matag katulo sa usa ka tuig, mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29. Busag giawag ang tanan nga mga membro sa pagtambong nining mga higayuna. Og nini karon nga inyong pagpatalingog mga kaigsunan dinis Cagayan de Oro City ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixki o Teleradyo Radyo Ronda. Matag-adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahaponon. Adunay pagsubli nini sa matag-adlaw Martes ug Huwebes alauna media ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa, makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa Dipolog City? Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixki di Dipolog Radyo Ronda matag-adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kagabion mga kaigsunan live yapon sa Facebook ug makita sa YouTube. Kumusta sa mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Power Radio. Matag-adlaw Sabado kita magigsunan duha ka hugna kini. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas kapunon gitagaan kini kinabuhi sa kauban nga ebanghelista o ministro Brother David Rizaba. O kung ikaduhang hugna mabati sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang taknas kagabion. Din gitagaan kini og pag-sponsor sa GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries. Nahimutang ang ilang tindahan din sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa mga tigpaminawan nato din sa Kidapawan City o sa probinsya sa North Cotabato? Ang atong programa mabati din hining maong sibihan sa Mount Apo Radio.
kon Ronda FM Teleradyo matag adlawng Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon og live gyapon kini sa Facebook mga kaigsunan. Ato sa mga kumusta ang mga kaigsunan ug mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati dinhi ni Mang Sibihan sa Bay Radio Y Kurat FM. Matag adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Ato usab nga gikumusta ang mga kaigsunan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mga kaigsunan mabati dinhi nining Maong Sibihan sa DYLE. Matag adlaw nga Domingo duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon. O gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa pagtulunan sa PBCM. Ato sab nga gikumusta ang mga suking tigpabinawan ug mga kaigsunan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati dinhi ning Maong Sibihan sa DXEL FM. Matag adlawng Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. O ato sab nga gikumusta ang mga kaigsunan ug mga tigpaminawan dinhi sa Bato Plaridel, Misamis Occidental ug dinhi sa Panaon, Misamis Occidental. Ang atong programa mabati matag adlawng Domingo dinhi ning Maong Sibihan sa Parte Radio FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion mga kaigsuonan. O ato pong pangumustahon ang atong mga igsoon diri sa United States of America. Sila Sister Ecoliat o si Sister Lily Patterson. O ato po pangumustahon ang Amakiton Jeremias family, labi na kay Brother Nicodemus Nicky Jeremias. O ato pong pangumustahon ang PBC member, si Primo in Sabang. O ato pong pangumustahon ang magtiayon nga si Brother Florentino Albarico o si Sister Remedios Albarico. Sila po di ay nagsuporta diri sa DXPR Pagadian City. Mabati kini sa matag Domingo alauna 30. O ato pong pangumustahon sila Brother Joseph and Eva Velasco family. O sila po di ay nagsuporta diri sa DXRC Radio Commando diri sa Valencia City. Mabati kini Domingo sa hapon alas 3 to alas 4. O ato pong pangumustahon ang atong legal counsel si Attorney Ramil G. Carion. O aron sa pagpadangat sa pangutana, i-text lang sa numero nga 0917-811-8882. O ato pong i-display sa screen ang atong mga bagong basahon. Kung naglantaw ka mo sa itong video mga kaigsunan, makita ninyo ang atong mga bagong basahon. O ato pong isunod, ang uban pa natong mga basahon, approve kini ni Reverend Charlie. So, kuha na ka mo og copies ni ini, mga kahigalag, mga kaigsunan. Available na kini dinhi sa ato ang main branch sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. Ug usab ato pong ipahibalo no nga kini si Mr. Aquilino Valencia. Kung naglantaw ka mo sa tong video mga kahigalag, mga kaigsunan, tutukay lang ninyo, makita ninyo sa screen ang hulagway na ining tawhana. So kini siya ayaw na ninyo tuuhi kay gitagak o gi-expel na ni sa PBCM. Kung ana may mga pagsibya nining tawhana sa mga karadyohan, kana iya na lamang ug wala nay kalabtanan ug wala nay labot ang pagtulon ang PBCM niini ubos sa pagdumala sa atong Executive Vice President and at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio nga mo'y kasaligan ug sinaligan. O aron sa pag-isgot sa tema, ihatag ko kamo pagbalik kang Reverend Charlie. Ang ato karong pagaisgutan Brad Kane o Brad Deber, Brad Ronnie. Ang may tungod sa ang pagtubag sa pamilya Cubias. Parto ni ato gipadayon kay naginguman ta nga ilag yun tang sundan kay sa panahon nga atong tubagon di gyud pod sila mahigawan. Pero sa dili pa nato ipadayon ang atong pagtubag sa pamilya Cubias sa iyang pangutana, ato sang pagbasahon ang mga nagapangutana nga atong ingnon usahay Brad Ron ang mga nangutana makaigsunan tungod sa ngalan sa pagkatao. Pero dili ni sila sakop sa atong pagtulunan, aduna lay ilang bot pakiseran. Kumusta kanin yung tanan
sa mga nagapangutana kini atong pagabasahon, Brother David. Okay, atong pagabasahon Reb, ang mga pangalan sa mga nangutana. Unang-una dinhi si Jervis Waso dinhi sa Madrid, Surigao del Sur. Ikaduha, Familia Cubias nga paghatagan kanato karon sa pagtubag, part 2. Ikatulo si Guhilde Efraim. Ang ikaupat, Efren Anino Guhilde. Ang ikalima, Boy Ortiga. Ikaunom, Rigor S. Alid Anyep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Moto siya no, si Rigor daw, pero sa atong pagsusi, Roger Mana. Unya kanang gitawag o Alid Dila. Unya ang Anip Peña. Dila Peña, kumusta ang krimo? Bisan sa ngalan. Magkapulikita kay matago-tago. Unya, amo lang yangyo, labi na sa mga pamilya Cubias o katong uban pa nga ayaw mo kataha kaulaw sa pagpadangat sa inyong ngalan kay dili man may pareha sa ubang reliyon nga pag naay nangutana ilad yung pasuguan paadtuan dili may ingon na ang amo akong nangutana mo kung nakasabot mo adi mo additional mo og do na pay mga butang nga wala ninyo sabte walang naamong hangyo kaninyo o karon tungod kay nga atong buhat mauman ang pagtubag sa pamilya Cubias parto nga atong ipadangan ang atong mga pagpamatuod gyud hinoon brethren nining mga bahina wala kita ingnon ta nga magbakak brethren Tinuod na, Reverend. kay sa atong pagabuhaton brethren nga kita kung manubag ta ang pagtubag nato kung gibantayan nato ang atong mga pamahayag tungod kay but ipasabot nga pagsiguro sa mga katawhan kay kung magpailatag kamaturan kinahanglan man gud nga balido ang gibuhian natong rason. O sad to say nga ang atong mga kaubanan usa nga ministro nga naglain si Hermenis Macarayo o kini si Danilo Nakwa nga nagtukod sa PADIM sila po nganong atong gi-appeal kini galang pamilya Cubias usmo na mo kay kung makasabot mo nga nisalig na mo sa pagtulon ang BIMSIM dili mo mahapunta dito kay kini ra ba sila moingon pod nga kami nagbantay gyud mi sa among pinulungan di ba mo na ilang gibuyan brethren Tinuod na, Reverend. nabay prueba niini nga giliwatan gini sa chief minister na siya diha sa PADIM brethren o niya presidente niya founder pag yun brethren kay siya may nag-establish sa unang presidente nga mugawas ng pagtulunan ang tawag na founder. Bisan pag di pa niya isugilot. Tinuod na, Reverend. O atong paminawan, ang payag ni Macarayo, pero sa dili pa, kay ang atong gidalang nga tema, mo man ang pagtubag sa pangutanas, Familia Cubias. Ato sa i-display sa screen, kung unsa ba de ang gibuhian nga pangutanan ning Familia Cubias. Ato i-display, dayon, Brad Dever, atong basahon, ang pangutana sa Familia Cubias. Okay. Ato dayong paminawan, ang gibuhian ning Presidente PADIM, nga nagprinsipyo siya, nga din mo ko'y prinsipyo sa mga matuod nga katawan sa Dios nga kung magahimo tas pagpadayag sa kamatuoran nga walay ma-question ba dili ta mabalikan bitaw dili ta mapanilngan sa atong mga gipamulong. Nindot sa brethren kay mauman gyud tuod ni ang principal nga atong nabutang sa pagtubag sa pangutanan nini. Brother? Niya atong pagabasahon mao kini ang pangutanan ni Higalang Familia Cubias. Matod pa niya dinhi mayong udto kaninyo tanan mga PBCM ministro. Juan Runo Mangalos, pasabot guro niyan ini Juan Runilo Mangalos. Or Juan Rune. Oh, Juan Runi Mangalos. Sipyat na siguro sa pag-type. Ang ay gihimong nahimong o. So mo ni yang pangutan dinhi sa ubos. Atong pagabasahon nagaingon nini, naalang ko'y ipangutana kaninyo kung unsay kalainan sa Old Testament ug sa New Testament. Daghan lang ko gusto masayran. Atong nakita no, matod pa niya naalang ko'y ipangutana kaninyo kung unsay kalainan sa Old Testament o sa New Testament. Una, dako og kalainan kay Old good. Magkalahi na sila. Old Testament and New Testament. Ang Old Testament sa panahon kana sa Israel na panahon kang hiuba kining kasulatan
diha kang Moises. Pero iskutan nga Old Testament, wala na ing nasa unang Old Testament. Ang mga scholar na sa Biblia mao'y naghatag og boundary para makita ba nga ang Old Testament sa panahon din na kang Hiuba, wala pa matao ang atong Ginoong Kristo. Pagka New Testament, sa panahon na sa atong Ginoong Kristo, nasulat. Pero puros kini importante. Pero ang mga kasuguan sa una, sa panahon sa Israel o diha sa kang Moises nga gipadumala sa Dios, wala na ang mga kasuguan niya na uban matuman sa panahon na sa atong Ginoong Kristo nga gitawag sa panahon o New Testament ang Biblia. Mao nga sa atong giingon lagi brethren nga gibantayan nato ang atong sulti para dili ta mapaninglan. Tinuod. Unya kung makasabot ni siya, unya moadto niya sa pad-im, mong naniguro ta nga dili sila sa pad-im kay kinahanglan nga pad-on nila na kay di na mao nga nagpapabantay pod nga careful daw kuno sila sa ilang mga gisulti. Ato pamation brother. Okay, atong ibabati mga minahal nga tigpaminaw ang voice clipping nining presidente o founder sa PEDM mao si Hermenis Macarayo. Dili pa magsugod ang programa namo o kalipay ini katapos. Doon na dayo paglitok bagong kalibutan. Naman na. O naara na, pwedeng supakon, pwedeng yagayagaan, pwede na siyang dituuhan. Pero tuara ta, musangko dito sa pinising lain, tuara ang atong sukdanan matag usa. Busa, bantay mi sa among kaugalingong baba kay basin pag-abot sa unahan og kami masukmatan. Bantay mi sa among kaugalingong baba kay basin pag-abot sa unahan og kami masukmatan. Anara. Busa, ingon ana ang plastada nga niya sa PEDM. Okay. Atong napamatian mga higalag magkagisunan Reverend Brad Ever, Brad Ken, ang pahayag ni Presidente and Founder Macarayo nga diya sa PDM, sa dapit sa PDM, nagbantay sila sa ilang mga gibuhian, sa ilang baba para daw nga di sila masukmatan. Muna atong i-question Reverend, kung tinuod ba gyud nga di ba gyud ni masukmatan ning founder sa PEDM or PADIM? Sa wala pa sila maglain sa diri pa kauban pa nato berdon o ba pa kita ang mga manulunda berdon si kita lugar kibali berdon si Miguel atong ihemplo lugar unya sa kauban pa nato si Lucifer berdon kay sa nadugay si Lucifer naglain man kay di man daotan ng Lucifer kay ang tawag ana morning star ang kahulugan berdon. Correct. Dindot kuan god bituon sa kabuntagon. Na pero sa dihang nibuwag na siya, ginganlan na siya Satanas. Dili ang nakapasatanas niya ang pagka-Lucifer. Karon si Macarayo bradon sa dinhi pa sa ignonta nga si Lucifer pa siya. Wa pa siya mahimong nayawa bradon. Unsay ang gisulti mahitungod sa pagtulunan nga PBCM kung nakabantay ba siya? Kini mao ni isang sa mga nagsunod nato Reverend ilang matimbang-timbang nga nagpasakop sila sa PDM kini kanhing magwawali pas PBCM kusog kay ni siya mo pahayag sa mga tugon sa magtutudlo labi na sa lawas sa magtutudlo nga usa sa ebanghelyo ni Master gikondisyon ni Master sa tanang mga miyembro sa PBCM nga mubiya lang ta sa pagtulunan sa PBCM ang sukdanan kung ang lawas sa magtutudlo mubalik sa pagkaabog, madugta o mabaho. Pero og dili daw, way rason nga mubiya sa PBCM. Na atong paminawan ka ni Reverend. Kay tinuod man gyud Brad Ron nga wala mabaho. Tinuod na. Atong tan-awon og nakatuman ba si Lucifer. Okay. Sa example na to, no? Para masayod ang mga pamilya kubyas ug tanan nga mga nagapangutana og kadtong mga nagsunod sa atong programa, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Okay, atong paminawan ang pahayag ni Hermenis Macarayo. Na idayag mauna nga sistema nga ang purpose ni Master gitukod ang pagtulon ang PBCM dili sa paglitok sa nagalinlaing pinulungan kun dili unsa man tungod kay dunay dakong buluhaton pagwali sang waliha waling Espiritu Santo nga nabasa sa balaang kasulatan o sa nag-record sa sa baylos pagsangyaw sa Kristohanong pagtulunan og unsa pa mao ang pagtabang
mauna ang pagpanambal ug ingon man sa pagmantala sa maayong balita aron nga ang mga tao makadangop ug maidangat sa hustong pagpangalagad sa espiritual division nga mao ang Espiritu Santo nga alagaran ingon ni ana nga sistema. Mabasa bas Biblia nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo? Naa. Doon na ba'y pagampo ng Espiritu Santo? Naa. Busa sa tanan nga mga spiritual division nga naisakop na dinhi sa pagtulon ang PBCM. Mga daan nga mga spiritual division nga mga nangasakop na o mga bag-o pa nga membro nga gikan sa spiritual division, wala sila masayop sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Wala sila masayop sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Napamatian, Bradron, nga ang purpose di ay o katuyuan ni Master sa pagtukod sa PBCM mao ang dakong bulaton sa pagmantala sa Espiritu Santo. Di nakita nato nga original ang PBCM, Bradron, di ba? Siya mismo ang nag-confirm o naasab daw diri ang buhat sa pagtabang alang ni atong mga naay balatian kanang pagpanamba lugar. Unya kay naa di ay nga ano pa man nga iya pa mang tuyuon nga didto ang training, Bradron, kay bawion man niya. Unya ingon siya nga magbantay kuno siya sa sinultihan diha na sa gilitok niya sa PDM nga di siya mapaninglan. Nya nagingon pa siya, Bradron, nga sa tanang mga spiritual division, no, nga nasakop na nga mga karaan og labi na atong bag-o pa lugar nga gikan sila sa spiritual division kaniya niya na diri sa PBCM. Wala gyud kuno sila masayop sa ilang pagpangalagad sa PBCM. Kung wala masayop sa pagpangalagad sa PBCM, kung dadon na nimo sa PDM, diha na ang dakong sayop. O ingon ka, careful ka sa imong gipanulti. Pero hinoon, Bradron, di naman kalikayan kay pagsulti pa man ni Lucifer. Pero sadyang nibuwag na si Lucifer, nakikontra na sa Dios, ay di ang iyang rason na, Bradron, gihulog na siya. Gihimo na o natawag na siya Satanas, Bradron, busa napamakak na niya ang iyang gisulti. Doon na pabaydog ang gipaig siya, Bradron, na nag-ingog siya nga careful gikuno siya siyang gipanulti. Kung pasado ba siya, Brad Kenneth, sa iyang gipanulti, Bradron? Amo ni siya ang ako nang gikaingon nga ikaduhang bulyaso sa pag-ingon niya, careful siya siyang bakba nga dili mapanilngan. Sa atong gipabati, mapanilngan na nga naman. Na naman gibalhin niya ang pagpangalagad sa PDM nga unta ang original nga hustong pagpangalagad sa PBCM man. Ikaduhang bulyaso nimo, ikaduhang pagpaningil nga ikaw ra poy mapanilngan sa imong giingon nga careful ka, pero wa ka mag-careful kay imo maning gibuyan sa una. Buti pasabot, Bradron. Makarayo versus Makarayo. Mao gina Reverend. So ato kung si Makarayo gikulata, ang nangulata po si Makarayo rapor. Na atong paminawan kining gingon nako ganina nga matod pa niya, kondisyon sa magtutudlo biya lantas PBCM kun ang lawas sa magtutudlo nga iyang gibilin madugta ug mabaho. Nakiwa man mo nang wa gi rason nga ang tawo mo pasakop nimo sa imong pagtulun-an Makarayo sa PADM atong paminawan. Ato da maulamang ang giapas nga suhol labaw pa dili mapalit na ang kaluwasan nga ihatag sa magtutudlo. Ikaduha, kinira. Diha? Wa ka mauaw, ikaw nga moingon nga pagbalik ni Master dili na mao. Ang lawas ni Master mao gitaya, matod pa ni Master biya mo, pangita mo ug lain kun ang lawas ko madunot. Unya ang lawas ni Master nadunot ba na wala? Wala. Unya kay wala man madunot ang lawas ni Master. Unsay rason sa tao? Ikaw, Klasyo, unsay rason mo nga mangita kang kun ibase nato sa sinulting Master ug tumanay man, subayay man sa gisulting Master. Pag madunot biya ta. Pag masulod sa lungod og pansyon, biyata. Unya kay wala man masulod sa pansyon, wala masulod sa lungod, labaw nga wala mabaho. Unsay rason mo nga mubiya ka? Karon ang pangutana, kinsay nakatuman sa gisulting Master? Kinsay nakatuman sa gisulting Master? Ang sukdanan di ikono kay do naman tay gipanubagan diri, Bradron, sa atong programa, no? Diri sa Radyo Ultra. Nga si Claudio Divino. Diri sa Bohol, dapat sa Bohol. Dapat ko mobiya na ta. Kay nipahulay naman kuno si Master. Mangita na taglaing lawas. Gitubag ni Makarayo nga ang basihanan ni Master sa Ebanghelyo nga nagyon siya nga kung kining lawasa mabaho ni unya matod pa niya unya masulod lugar sa Lungon, pantyon o lungon. sa lungon.
unya mobalik sa pagkaabog sa yuta, mao daw ang pagpabiya. Unya naabog ba kuno, nasulod ba kuno sa lungon, nasulod ba kuno sa pantyon? Iyan siya, wala. Nang anong mubiya man ta. Agoy. Karon makarayo sa ato pa, buti pasabot nga si Master di ay nabutang na sa lungon. Nadugta na, nabaho di ay, kay mo man ay mong ipasikaranan. Unya nagyo magkagwala mabaho. Nang ano man lagi, nga magpabilin sa PBCM, nagtukob ng likag padim. Mo nang among gipa, higayon na apil sa pagtubag sa pamilya Kubyas og niadtong mga nagpaabot po sa ilang mga tubag sa nagapangutana o sa mga kagalan para masayod sila nga once nga maklear ning tanan. Kung magpasakop sila, dili sila dito kawatan o tulisan sa pagpamatuod o nag-awat-awat sa sistema sa wali sa PBCM. Ato na bati nga gimasinggan pag-ayo ni makarayo si Claudio Divino nga usa nga iyang girason nga unsay rason mo nga mobiya sa PBCM nga ang kondisyon ni Master biya lang kun mabaho og mobalik sa pagkaabog. Na ikaduhang supalpan na panilngan na kasi imong gingon nga mag-careful tas ba para ito mapanilngan. Si Makarayo nga nagsulti ba doon? Gisupalpal po ni Makarayo. Makarayo versus Makarayo. Na gawas pagid ana reverend nga ikaduhang supalpal sa gigiyang gibuhian nga mag-careful pero wa ka careful kay si Makarayo ra pod mo nisuntok ni Makarayo. Napay usa nga yang gibuhian reverend nga kun ang tawo mo biya na ganis PBCM yang gigamit ang termino sayop ang pictus kun buhaton nas tawo nga mobiya sa PBCM. Unya ang PBCM iyang kabigon bretron. Nga kun ang tawo mobiya sa PBCM nya mangabig ra pug tawo ngadto sa lain na pod nga pundok nga gitukod sayop daw na matud pa niya. Kabulyasuhan pod. Na mao na ron diha ikatulo na ning bulyaso nimo karon Makarayo. Aron nga masayran pod sa mga nangutana nga pamilya Kubyas, aron nga sa gingon ni reverend nga kung makadesisyon ka mo pagpasakop, diri lang gid sa mga matuod nga mga ministro sa PBCM. Nga careful sa pagsulti. Careful pod kay mao man ay prinsipyo gud sa mga katawan sa Dios. Din prinsipyo kanhi pod na ni Makarayo sa una pero sa diri pa yang gigamit i-apply niya sa PEDM. Di naman magsilbi sa PADM brethren. Kinahanglan nga atong gitagaan sila para mawa sa kaisipan padon ning ilang sistema. Padon binubo sa palaon. Mana atong paminawon reverend ang dugang pahayag ni presidente sa PADM or padon ang mga nasakop diha nga mao si Hermogenes Makarayo. Busa sa tanang mga PBC, ang balaod ni Master ug iyang gibilin kanato magbuhatas pagkamatarong ug magtuman sa atong pagkamisyonaryo ug pagkamisyonarya. O kung ang giingon ni Master, mataw pa niya, di ko mangutana pilay abot sa inyong tinarbahoan, pangutana ko pilay abot sa inyong pagkamisyonaryo o pagkamisyonarya. Pila ka buok ang nadala ninyo ng mga dili PBCM na inyong ipagpasakop sa PBCM. Nabali man piktos ninyo doy. Ang piktos ninyo, nanguha mo sa mga PBCM, aron ganuyon diyan ninyo. Mura nabali ka ng piktos, ana. Ang piktos ninyo, nanguha mo sa mga PBCM, aron ganuyon diyan ninyo. Mura nabalik ka ng piktos ana. Ingon ana nga sistema. Tanawa gani. Ug dili naman lang tamubunga sa atong pagkamisyonarya bisan na lang sa atong mga binuhatan. Maglakaw ta nga si Master ang atong gialagaran o si Master ang atong giludhan o si Master ang mga balaod niya na atong gipadayunan ug nagpailalom ta sa pagtulon ang PBCM. Reverend, ang atong nabati nga pagka ang tao nga gikan sa PBCM mobiya nya manguha og tao sa PBCM balik kunong piktos na kinsa man ron nanguha og mga tao gikan sa PBCM Makarayo. Di klaro kayo kamo di ay nabali ang piktos ninyo kay ang mga membro sa PBCM inyo man gipangdala diha sa PEDM. Mao nga ang ulo aning tawhanan nasuli na ba dron tuan nas likod ba. Unya ang iyang alimpulon nabutang nas atubang. Mo na nga pagpabilin lang gyud di ay sa PBC mo ni mga mahalamong tigpaminaw. Pero lagi kung ang atong utok Luciferiana maingon ana na gyud nga nabaligtad na unya nakatuman siya nga careful kuno sila. Kung wa ka makatuman diri diha na hinon matuman imposible na matud pa sa kanta Impossible Dream. Nakaron igalang pamilya Kubyas, no? Para ipakita namo nga ang kalainan sa daang tugon og sa bag-ong tugon, pero puros bililhon ni kinikay. Dili man matawag og tibuok kasulatan
nakulangan ang gitawag og daang tugon kay ang bag-ong tugon ra. Dili pud matawag og tibok kasulatan kung daang tugon ra nya walay bag-ong tugon, kinahanglan mag-combine na sila. Pero sa giingon nato sa unahan, Brad Ron, Brad Kenneth, Brad Deber, nga adunay kalainan sa Old Testament sa mga balaod kay dunay balaod nga wala na i-apply sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Mukwatag example sumala sa nakapayag, Brad Deber. Ain ba ang usa sa mga balaod nga mao kini ang atong makita nga pag-abot niya sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo adunay kausaban nini? Niato pagkabasa, Andre, sa Levitico kapitulo 11 bersikulo 1 hantod sa 8 ingon niini ang nakapahayag, ug misulti si Jehova kang Moises ug kang Aaron nga nagaingon kanila, isulti ninyo sa mga anak sa Israel nga magaingon, kini mao ang mga buhing butang nga mahimo nga pagakanon ninyo gikan sa tanang mga mananap nga anaa sa ibabaw sa yuta. So may paghisgot dinhi ang Dios og mga buhing butang nga mahimong pagakanon. Kadtong tanan nga may kuko nga pikas og may tiil nga buak og nagapangusap sa taliwala sa mga mananap, kini maoy mahimong kanon ninyo. Apan sa mga nagapangusap, kun sa mga may kuko nga pikas, dili ninyo pagakanon kini. Ang kamelyo, kay bisan pa nga kini nagapangusap, kini walay tiil nga pikas, mahugaw siya alang kaninyo. Ug ang kuniho, so usapot kini sa dili pakaon, ug ang kuniho kay nagapangusap, apan walay kuko nga pikas, mahugaw kini alang kaninyo. Ang liebre kay nagapangusap, apan walay kuko nga pikas, mahugaw kini alang kaninyo. Ang baboy kay kini may kuko nga pikas ug may tiil nga buak, apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod niini dili kamo magkaon ug dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay niini, mahugaw kini alang kaninyo. O nakita nato, no? Kung balikan nato ang bersikulo 3, no? Naghisgot dinhi nga kadtong tanan nga may kuko daw nga pikas na, Brad Ron, Brad Deber, Brad Kenneth. Og may tiil nga buak. Unya, kinahanglan nga nagapangusap na sa taliwala sa mga manap mong kinsa nang pikas nga tiil, unsa nang matanga sa manap niya, buak pod, unya nagapangusap. Kini maoy mahimong kanon ninyo. Sa 4 na yun. Gingon, apan sa mga nagapangusap, na napod, muusap unta. Kun sa mga may kuko nga pikas, dili niyo pagakanon kini. Unsa man ang kamilyo kay bisan pa kini nagapangusap kini, walay tiil nga pikas, usap na unta to, pero kinahanglan nga muusap pero buak ang tiil. Pero nangusap na unta pero wa may tiil nga pikas, mahugaw siya alang kaninyo. Unang balaod sa bersikulo 5 dayon, og ang kuniho kay nagapangusap, nagapangusap gyapon, apan walay kuko nga pikas, mahugaw kini alang kaninyo. Di gyud ipakaon ang kuniho kay muusap man tuod pero walay kuko nga pikas, kinahanglan kompleto, muusap, kuko pod pikas. Unya gingon dayon, ang libre kay nagapangusap apan walay kuko nga pikas, mahugaw kini alang kaninyo. Di na ni libre. Dayon sa bersikulo 7, ang baboy kay kini may kuko nga pikas og may tiil nga buak, apan wala man pud lagi magapangusap, kinahanglan buak ang tiil, pikas ang kuko, ana ba? Kini may kuko nga pikas og may tiil nga buak, apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Karon ang punto sa bersikulo 8 giron, sa unod niini dili kamo magkaon og dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay nini, mahugaw kini alang kaninyo. It's either bisan adto asa adto katong libre na unta tungalan pero di gikalibrehan. Unya og mamatay tong sistema sa mga manap nga gitawag og mahugaw. Bisan pag dili mahugaw, once nga
mamatay dili ka maghikap sa lawas kay mahugaw daw kini na tungod kay kung makahikap ka unsay balaod brother kung mahikapan kini sumala sa Biblia. Niya ato pagabasahon sa bersikulo 29 ngadto 32 Reb, ato lang ipadayon sa pagbasa din higyapon sa Levitico kapitulo 11. Niya ato pagabasahon nagaingon nini, ug kini sila mao ang mga mahugaw alang kaninyo sa taliwala sa mga mananap nga nagakamang sa yuta nga mokamang sa ibabaw sa yuta. Ang milo ug ang ilaga ug ang halo ingon sa ilang matang ug ang tuko ug ang banghitaw ug ang taluto ug ang tabili ug ang kamilyon. Kini mao ang mahugaw alang kaninyo sa taliwala sa tanang mga mananap nga nagakamang sa yuta. Bisan kinsa nga makahikap niini kung kini mga patay, mamahugaw siya hangtod sa hapon. Og bisan unsa nga mahulugan sa usa kanila sa human mamatay, mamahugaw kini. Bisan unsa kung sudlanan nga kahoy, kun bisti, kun panit, kun baloyot. Bisan unsa nga ginamiton nga ginabuhat sa buluhaton. Igasugmaw kini sa tubig, og mamahugaw kini hangtod sa hapon, unya mamahinlo na kini. Oh, nakita nato matagakan sa patay nga lawas katong tanan nga mga butang bradron mahugaw. Unyag makahikap ka ana mahugaw. Ang buluhaton para mawala ang kahugaw kinahanglan nga katong galamiton itos lob gito sa tubig hangtod daw sa gitawag og hapon. Sa ubang hubad di sa Biblia hangtod magabi gabi. Di sa ato pa, kung ikaw po, kinahanglan po ka mutusmaw sa tubig, kay hugaw man. Di hangtod sa gabi. Sa ato pa, kung hangtod sa gabi, bana siguro nga, kinahanglan mabuntagan giga, kay pag mabuntag na, di naman gabi, di naman na hapon, limpyo ka na. Pero sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo, sa bagong tugon na higalang pamilya Kubyas, aduna na'y kausaban. Kay si Apostol Pablo, usa sa mga apostol ni Kristo nga sa ato nang natun-an, ingon nga gidawat sa ingon nga nahimong Hesukristo brethren, nga gibiyaan siya ni Hermogenes. Apil pa si Pigilo sa ilang kapanahonan. Oh, na sa atong panahon kay matod pa ni Master History merely repeats itself. Ang ibiya po nato ingong Pigilo si Danilo. Nya nagya po ng Hermogenes. Oh, nagya po si Hermogenes. Mismo ang Asya po, mibiya po. Oh, nibiya katong ingon nga Asya kato sila si Lopez. Dili Lopez Hayna, kun dili Lucio Lopez nga taga dapit dinhi sa Kabaruyan, Libungan, North Cotabato. Nga nasa Libungan nga karon nalimbungan ng Makarayo. Oo. Na pag abot sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, wala na mapadayon kanang balaurana. Og si Apostol Pablo na madlong na niya nang bahina kung gamiton pa kana. Unsay priba brethren? Okay, ang priba rin basahon ako din na sa New Testament, sa Kolosas. Usa sa sinulat ni Apostol Pablo. Yes, Reb. Din sa Kolosas, Kapitulo 2, versikulo 8, kama 20, ngantos 21, ang akong pagbasa, gingon sa pagbayad. Bantayin ninyo nga walay bisan kinsa nga magabihag kaninyo pinaagi sa filosofiya o sa malimbungon nga pagpatutuo. Sumala sa tawhanong kalagdaan nga gikabilin-bilin, sumala sa mga paninugdan nga tinuuhan sa kalibutan ug dili sumala ni Kristo. Mopos kita gadiot brethren. O aduna nay gisgutan. Matod pa ni Apostol Pablo, bantayin ninyo nga walay bisan kinsa igalang pamilya Kubyas katong mga nagsunod nining programa nga matod pa ni Apostol Pablo nga magabihag kaninyo kung iya makaubanan. Pinagi sa filosofiya o sa malimbungon nga pagpatutuo. Kung kana di ay brethren nga butang nga dili na gamiton brethren. Before sa paggamit ana sa una husto pa to pero sa diyang dili na ipa-implementar o niya ipasigwar yun brethren. Patutuo na unsa nang patutuo. Sumala sa tawhanon nga kalagdaan. Kanang kalagdaan na nahimo ng tawhanon sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Sa una dili na
malimbungon nga patutuo kung ipa-implement na. Ginoon. Pero unsang gingon, sumala sa tawhanong kalagdaan nga gikabilin-bilin nga malimbungon na o patutuo na. Sumala daw sa mga paninugdan nga tinuan sa kalibutan tung sa sinugdan ba? Og dili na kuno na sumala ni Kristo? Hain ba ang dili na sumala ni Kristo? Pero kini tuluhan sa paninugdan at tinuan sa kalibutan nga mauning malimbungon nga sa panahon nila ni Apostol Pablo gitawag na ni kung ipa-implement nga dili na pagpatutuo na ni Bradron. Okay, niya ni mo na nagibasyan si Pablo ni ini sa Old Testament sa gibasa sa bagulang kaubang ministro sa Levitico. Ipadayon ko magbasa reverend sa bersikulo 20 kay kama man na sa bersikulo 20 lapos dahil sa 21 ang pagbasa. Sa 20 gingon, kung kamo namatay man ugaling uban kang Kristo og nahimulag nagikan sa mga pinanugdan nga tinuuhan sa kalibutan. Katong patutuo nga malimbungon Bradron. Nganong nagakinabuhi man lagi kamo nga daw iya paghihapon sa kalibutan. Katong pinanugdan nga tinuhan sa kalibutan nga patutuo nga kalibutan non Bradron. Dugang diri matud pa ni Pablo, nganong nagapailalom pa man kamo sa mga kasuguan nga nagaingon. Doon na siya gisgotan sa mga kasuguan nga nagaingon nga sa panahon kang Kristo di na ang tao magpailalom ato kay kung mao po to i-implement patutuo naman to nga pamaagi. Malimbungon daw. Niya sa 21 ang gikutlo ni Pablo nga giingon nga kasuguan sa kasuguan nga nagaingon kina magini sa una. Nya sa 21 na. Kining giingon nga kasuguan ayaw pagkupti, ayaw pagtilawi, ayaw paghikapa. Nakita nato nga nausab na sa panahon sa atong Ginoong Kristo, gitawag na kana ang dapit nga dili na gamiton pero sa una sa wa pa si Kristo. Uy bililhon na. Dili na ignon nga patutuo na kay ang Dios ana nga amahan nga mao si Jehova sa lay pagkasulti Yahweh. Mo'y nag-implement niya na. Pero pag abot nga kung gamiton na patutuo na, malimbungo na. Gitawag nagpinanugdan nga tuluhan sa kalibutan sa una lugar pagguwa na nganong nagpailalom pa man kamo ayaw pagkupti kanang kasuguan ayaw pagtilawi ayaw paghikapa sa to pa pwede na ka makahikap kung listen po Bradron nga og naipatay niya ato gyud pong hikapon pero kung mahikapan man kung imong yung desisyonan pwede ka manghunaw na dili na nga abtan kag gabi tuslog ka sa tubig. Gamay na lang kay imo man kamot mo inahugaw di pwede na makapanghunaw ka niya. Dayon na naman ro high-tech naman ron na naman ang rabing alcohol di mangrabing alcohol ka di katong mga bakterya to. Patay na pud lugar. Mo na igalang pamilya ko bias. Sa termino pa ni Hermoines Macarayo sa Lucifer pa siya din niya pagbuwag na niya nahimo nang yawa kay bakako na. Pag-ingog yawa, bakako na sa 8:44 muna sa Juan ang gibasihan. Siya kirpol, waday siya makakirpol. Kini, kami nagkirpol. Hawid sa katarungan ni Master Gyod nga dili og dili ni buwag sa iyang gibanghilyo. Nakaron mo nang atong nakita. Busa, ang mga balod. Pero kung magisgot ang kasulatan, kung wala ang daang tugon, watak hibaw. Og moingon si Pablo, ayaw paghikapa. Nganong nagpailalom pa man kamo sa pinanugdan nga kalibutan? Katong tuluhan nga gingon na ni Pablo, iyan na ng desisyon na. Kay gituluan man siya ni Kristo, di makadesisyon na ka. Kaya ang mga sinulat niya sa unang Korinto 14:30 city, sugo man sa Ginoo, nga ang Ginoo. So 1:33 si Kristo. Di sa ato pa, kabalo na siya, ayaw paghikapa, anong nagpailam, lumo ang kasuguan. Karon kung wala na ng daang tugon, asam ng kasuguan. Magbuhat-buhat ta higala. Usa bililhon gapon para masayod ta. Unsay priba, Brad Kenneth, nga ang kasuguan o ang kasulatan sa una, bililhon kay tanan nga mahibaw-an gyud Hinuon nato og labi na sa pagkumparar sa bag-ong tugon o sa kasulatan sa masinulat sa kasaysayan sa atong Ginoong Kristo. Ang kaniadto Brad Kenneth unsay gisulti ni Apostol Pablo? Atong basahon diri sa Roma kapitulo 15 bersikulo 4 paingon sa 5 ang gingon
Kay bisan unsa gisulat kini adto, gisulat kini alang sa pagtuon kanato. Aron nga pinaagi sa pailob o pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Hinaot ang Dios sa pailob o paglipay maghahatag kaninyo sa panagkasama sa panghuna-huna ang usa sa usa pinasubay kang Kristo Jesus. Oh. Sa ipakita nga ehemplo, kung kita po, brethren, katong isubay ni Makarayo ba nga prinsipyo ni Master nga ipagpabilin sa PBCM. Wala ka magsubay, oy. Sama sa gipakita nga ehemplo higalang pamilya Kubyas. Nga sa bersikulo 4 sa gibasa ni Brad Kenneth, matinaw kay bisan unsay gisulat kanadto, di mo nang daang tugol lugar sa nakasulat na nga gibutangan na sa mga eskolar nga Old Testament. Gisulat kini alang sa pagtuon kanato ingon ni Apostol Pablo sa akto. Aron nga pinaagi sa pailob o pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan katumasilat na makabaton unta kitag paglaom. Muni ang iyang paglektur sa mga kauban diha sa pagtulunan kang Kristo. Unsay tuyo dayon para magkabulag-bulag igalang pamilya Kubyas, para magkabulag-bulag Hermogenes Makarayo, o ba pa kining pagtulunan ni Kristo kini pa amao ang PBCM? O ba pa si Brad Ronnie Mangalos, mao pa sa Apostol Pablo, o ka si Diber, may atay pa rin sa 5. Unsay tumong? Hinaot ang Dios sa pailob o paglipay, maghatag kaninyo sa panagkasama sa panghuna-una. Unsa katong kasulatan ba? Nagihatag sa Dios na kaniadto pagtuon para paglipay natos kasulatan. Makabaton kitag paglaom nini. Ngano man kay nag-ingon sa Apostol Pablo, hinaot ang Dios sa pailob o paglipay. Maghatag kanyo panagkasama, kay makalipay mo itong kasulatan. Panagkasama sa panghuna-huna, ang usa sa usa. Pinasubay kang Kristo Jesus ato pa. Ang ilang pagkausa sa sistema sa huna-huna, di kumusulti, kung mukanta lugar bradron. O kalipay ini katapos, ikawat ra nila bradron. Sa kang master man na, niya, ang word ana, dinhi sa bagong yuta, PBCM ang daygunta, dinhi sa bagong yuta, wag PDM biya Makarayo. Lama-lama lang mo sa inyong pagpangawat ba? O niya, kinahanglan man nga pinasubay kang Kristo, sa ato po, pinasubay kang master sa tinudlo, sa Espiritu Santo. Mao nang amo ang prinsipyo. Higalang pamilya Kubyas, nga apil nato na sa atong pagtuon karon para makasabot ka nga ang kasulatan nga daang tugon o bag-ong tugon adunay kalainan sa mga balaod pero bililhon dili pwede sa Tagalog pa itakwil. Itakwil mo ang lumang tipan at saka ang tanggapin mo ang bagong tipan. O kaya itakwil mo ang bagong tipan at tanggapin mo ang lumang tipan. Dili. Lumang tipan at bagong tipan, lahat sila ay tanggapin natin bilang kasulatan. Pero sa mga balaod, dili. Adunay pagkalahi niya. Mao nga, sa ikadang Timoteo 2:15, adunay pagbahin-bahin sa kasulatan o sa mga pulong sa Dios. Manang atong gibahin-bahin. Nakaron, para pagpamatuod ba, Rone, gisgutan ba sa Biblia sa panahon sa atong Ginoong Kristo kay sa panahon niya, brethren, wala may Biblia nga iyang gigunitan nga iyang kaugalingon, brethren. Tinoon. Kay sukway sa giingon sa pagtulunan sa Iglesia Katolika, dili kasakit nga. Sila kuno'y tag-iyas kasulatan, brethren. Hagas. Kaya nigawas kuno ang kasulatan tungod nila, hagas. Wa pa'y Kristo na anay kasulatan, kaya kasulatan nagtagna ni Kristo na anay Katoliko anto. Ay lagkalain, ha? Kay ang uban ganing dipensor, giingon naman gani nila, brethren, nga si Master kuno si Ruben Ikilon, kauban kuno nga wa naman kuno'y kuros dito, lansang naman kuno. Kaya wala pong bangkaw diha, kagikuha naman po kuno sa laing reliyon, naabtan dito kuno sa, yang giingon nga, ang magtutudlo nga most master, kung sirupin ni Clio, lansang naman kuno, gipangkuha,
gipangtuna o gipanghimong singsing mao kuno na ang PBC mo mga PBM singsingan Na kisa may motuo na. Sunod na pa'y duha ka tawo nga niadto sa crime scene. Din asa gilansang atong Ginoong Hesukristo. Kay to si Isto believe lagi. Pagabot nila dito, wa man sila kakita og bangkaw. Wala na bangkaw kay gikuha namang manalo. Wa na pa'y cross kay gikuha na sa laing tinuhuan, mga born again, mga UCCP. Samot nang wa dito ang cross ni Kristo ug ang lawas kay naa na sa simbahan Katoliko. Munang cross sa Katoliko na ang lawas ni Kristo kay si Kristo buhi man. Ang ilaw wala na itaw ngano nalata naman to kay ang tulisan man to. Wa ka tawo ang niadto kinsa man si Tomas Eugenio sa Hasaan ug si Ruben Ecleo sa Dinagat, Surigao. Nag-apply sila. Kay motanaw sila sa crime scene. Pag-abot nila dito, wala na may bangkaw. Kaya gikuha na mong Manalo o ni Joseph Mesa Mormons. Wala na pong mga cross. Samot nang wa dito ang cross ni Kristo. Kaya naan na lagi sa Katoliko. Unsa may ilang nakita dito? Ang mga lansang na lang gamit paglansang sa kamot o tiil ni Kristo. Giunsa nilang lansang? Gitunaw, gihimong singsing. Tanawan ng mga tawana, mga singsingan. Amen? Lugar, may lang mo, musulti niya kami dili. Ang amo alang, nag-careful lang, may kinsa may nagkupot atong kasulatan, nga wa pa mas Kristo gani matao. Si Kristo man kayo nagbuot, nagtukod sa inyong pagtulunan, na kung gitagna si Kristo, asa magkasulatan, katong gitawag og Old Testament. Busa sa panahon kang Kristo, iyang gipangbasa kini. Part sa Old Testament, brethren, hayan ang prueba nga, gikugihan pagbasa ni Kristo og iyang gi-remind sa iyang panahon. Kay, wa man siya mag-ingon, brethren, sumala sa akong sulat, sumala sa sinulat, sa akong tinunan nga ulahi, si Pablo, sumala sa sinulat sa akong kauban nga gipili nako nga maniningil sa buwis, si Mateo. O si Pedro nga mangingisda. Wala. O si Priba Barrero. Okay, basahan ko ang Priba Barrero din sa Lucas, Kapitulo 24, versikulo 25 ngadto sa 27. Nya kama sa pagbasa 44 ngadto sa 45 gingon sa pagpahayag. Og si Jesus mingon kanila, o mga taong buang-buang, kinsang mga kasing-kasing hinayan nga mutuo sa tanang gikasultis mga propeta. Sa atong gibasa, mugamit po diya ang atong Ginoong Hesukristo terminong buang-buang. Munang mga ministro, o mugamit mig terminong buang, liha kang makarayo, kadtong dili dadonon semental. Anang nasa Proverbio 19:1 nga pagka magsukwes nga bilbuang na. Sa 26 bakong basahon sa dugang pagpahayag sa Ginoong Hesus. Bote pasabot, brother, nga base sa pagsunod nato pod sa kang Kristo gani nga paulong. Tinuod na Reverend. Og dinhi sa 26 nga bersikulo sa Lucas 24 gingunaw. Dili ba kinahanglan man nga ang Kristo magaantos gayud nining mga butanga o gunya magasulod siya sa iyang himaya. Moning atong nabasa og nya sa 27 gingon. Og sugod kang Moises matud pa ni Ginoong Hesus og sa tanang mga propeta iyang gisaysay kanila ang mga butang sa tibuok nga kasulatan mahitungod sa iyang kaugalingon. So doon na pag-explicar ang atong Ginoong Hesukristo, Reverend, magisaysay niya ang tanang mga butang sa tibuok nga kasulatan mahitungod sa iyang kagulingon. Di kung ingnon nato nga sa atong mga higala nga mga Katoliko nga sila may naghimo sa Biblia kay sumpay man sa panahon kang Kristo kuno sila kasumpay, di mo lugar asa man ay gipasabot ni Ginoong Hesukristo sa kasulatan mahitungod sa iyang kagulingon, di na naging nag-una nga kasulatan. Motong Old Testament. Dayon sa 44, itong ikama nga 45 ang pagbasa, gingon sa pagpahayag. O gunya, mingon siya kanila, ang atong Ginoong Hesus, kini mao ang akong mga pulong, nga gisulti ko kaninyo, kaniadto sa kauban, pa ako kaninyo. Nga kinahanglan gayud matuman ang tanang nahisulat mahitungod kanako, diha sa kasuguan ni Moises og sa mga propeta og sa mga salmo. Ano yung gikutlo sa mga kasulatan, kasuguan ni Moises sa mga propeta og sa mga salmo. Dayon sa 45, kaya nagsaysay man ni sa ang atong Ginoong Kristo ngadto sa iyang mga tinunan. May tungod sa may kasulatan nga didto isaysay diya sa kasulatan ang mahitungod sa iyang kagulingon. Gingon dayon og iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan. Ang naghimo sa pagbukas sa salabutan ni atong mga tinunan ang atong Ginoong Hesukristo para matukib ang kasulatan. Nakita nato
para matukib, dili makibkib ang kasulatan. Pero karon nakibkib na ni Makarayo, na makatukib sa kasulatan. Wa na. Kay ngano, si Master nga Espiritu Santo nagtukod sa PBCM imong gibiyaan. Kay nagtukod kag imo. Na kung si Master giila nato nga Espiritu Santo, imong pagtulunan na sa tao. Busa sa 17:5 sa Jeremias, tinunglo kadtong tao nga nagsunod og tao. Busa mosunod ang mga tao ni Makarayo. Tinunglo asa man kaluwasan diya. Di ba uwaw? Muna mga mahal lamong tigpaminaw labi na sa pagtubag diya kanimo sa pamilya nga Kobyas. Unya karon sa paghisgot ni Kristo yang gibasa ang kasulatan sa tanang mga propeta ug kang Moises ug sa Salmo. Kanang Salmo kang David ba na? Unya kang Moises gitawag og Pentateuch. Sa mga eskolar sa Biblia gitawag kahulugan na og the 5 books of Moses, 5 ka libro, Genesis, Exodo, Levitico, Numeros, o Deuteronomio. O usay gani na, matod pa ni Makarayo, matod pa niya, Numeros, usay, Numeros. Ha? Wauroy ka, manguros, anang Numeros. Wala ko magsaba, ana, anong moingon siya, Numeros, kay sa English na, numbers man na. Di, sabi ni saya ng number, numero, na imo din ng nyo, meros. Abasig, nyo. Bago. Bago. Kapag tulunan ba doon? Bagong padim. Bagong miro, pero bagong padim. Di ay. Papa ka mo biya sa PBCM, dong, Makarayo, di ginta ka mapanilngan sa imong gibuhi ang istorya nga, nag-careful ka sa imong baba para di mapanilngan. Pamation sa una, brethren, murang gitawag siya may laki, pero karon maayong babae. Huyang naman. Huyang naman kayo. Nakaron. Pagka nasulat ang bagong tugon o ang daang tugon, may mga tugon diha nga ang nakasulat diha dili nimo punan. Sumala sa daang tugon igalang pamilya Kobyas. Siyempre ba, Brother Deber? Ni atong pagbasahon rib sa Deuteronomio kapitulo 12 bersikulo 32 ingon niini ang nakapahayag, bisan unsang butanga nga gisugo ko kaninyo nga pagabuhaton ninyo, dili mo pagadugangan ni pagakunhuran mo usab gikan niini. Sa nakasulat sa daang tugon, di gyud nimo kunhuran unsa man ang nakasulat. Tama ra gyud. Mo nay balaod mga mahal namong tigpaminaw. Di gyud nimo na dugangan. Hain pang dugang priba sumala sa nakasulat sa Biblia, Brad Kenneth, nga di gyud dugangan ang mga nakasulat sa Old Testament. Ato basahon rib diri sa Proverbio kapitulo 30 bersikulo 5 paingon sa 6. Ang tagsa-tagsa kapulong sa Dios inulay, siya mao ang usa ka kalasag kanila nga mudangup diha kanila. 6. Dili ka magdugang sa iyang mga pulong, tingali unya pagabadlungon kaniya, ug ikaw hikaplagan nga usa ka bakakon. O nakita nato, natinaw nga paapas sa sumpay nga mapiot nga dili gyud magdugang sa mga pulong sa Dios. Morning gingog careful gyud ay ang Dios badon. Ang mga alagad sa Dios careful dili ka magdugang sa bradon. Careful sad kay kung di ta mag-careful magdugang ta gipahayag mas Biblia nga mahimo naman nga mabakakon nya kabalo man tag bakakon iya man nasiyawa. So pagkakatawan sa Dios careful sa mga pulong para dili mahimong sama siyawa nga bakakon. Dili ta mahimong sama ni Makarayo. Okay. Ato man gid conclusion kay bakakon man ning tawhana. Nya nakita nato dili ka magdugang sa mapulong. Tingali unya pagabadlungon kaniya og ikaw hikaplagan nga usa ka bakakon kay nagdugang man ka. Nya sa bersikulo 5 da ano, ingon ang tag-sa kapulong kusa di na kinahanglan dugangan. Sa Dios inulay ato pa maayong pagkaulay na. Siya mao ang usa ka kalasag kanila sa kinsamang tao nga bodangop di kaniya asa sa iyang mga pulong. Hain pang dugang priba sa Biblia bradon nga wala og dili na pwede nga dugangan bradon sa uban pang mga sinulat sa propeta. Okay, din sa Jeremias kapitulo 26 bersikulo 2 ang akong pagbasa. Muni ang nakasulat, mao kini ang giingon ni Hiuba, tindog sa sawang sa balay ni Hiuba og sumulti ka sa tanang mga siyudad sa Huda nga nanganhi aron sa pagampo sulod sa balay ni Hiuba. Ang tanang mga pulong nga gisugo ko kanimo nga isulti kanila,
unsay gusto, unsay instruction sa Dios, ayaw pagkuhai bisan usa ka pulong. O muna, igalang pamilya kubyas nga unsay nakasulat nga gisugo sa Dios, dili na pagakulangan. Para ba sa gingon ni Makarayo Brad Ron, husto man to, Brad Kenneth, Brad Deber, nga ang gisulti ni Master, ang sukdanan, pagka ang iyang lawas masulod gani daw sa pantyon, ang iyang lawas malubong, ang iyang lawas madunot kay mobalik sa pagkaabog, usa patapabyaon sa PBCM. Unya kay wa magkuno na mabutang sa lungon o mabaho, wapon mabutang sa pantyon. Nganong mobiya magkunutas PBCM? Ang gamit pa gini ang rason, Reverend, sa pagpaningil, unsay rason mo? Unsay rason mo nga mibiya kas PBCM or mubiya kas PBCM nga wa man madugta, mabaho o butang sa lungon o pansyon ng lawas sa magtutudlo. Unsay rason mo nga mangita kang kun ibase nato sa sinulting master ug tumanay man, subayay man sa gisulting master. Pag madunot biyata, pag masulod sa lungon og pansyon biyata. Unya kay wala man masulod sa pansyon, wala masulod sa lungon, labaw nga wala mabaho. Unsay rason mo nga mubiya ka? Karon ang pangutana, kinsay nakatuman sa gisulting master? Kinsay nakatuman sa gisulting master? Bosa sa atong nakita mga mahal lamong tigpaminaw, Brad Deber, Brad Kenneth, Brad Ron. Ang nakapabaho diya mao ang yang baba. Baho nga mga pagpamulo nga wa magkadimao. Bosa higalang pamilya kubyas lami pa o daghan pang atong pagaisgutan, pero may abot naman ang oras. Among gipang taliwala nini nga nakahatag kami katagbawan sa pagtubag, sa careful namo nga mga pagtubag nga nakabase sa gisulat sa Biblia ug sa among ehemplo nga nakabase dito sa gipamulong ni Master nga among gisunod. Ingon nga mao ang Dios nga Espiritu Santo sa kapanahonan nga ikatulo dinhi natuman dili sa padim o dili sa PBC. Kini ang inyong alagad, Ebanghilista o Reverend Charlie Eugenio, Chief Minister. Uban sa among magtutulod, Divine Master Tomas Dini Senior, o guban sa mga kauban nga mga Ebanghilista. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba. Kiniusap si Brother John Kenneth L. Mangalos. O kiniusap ang inyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.